Maayong adlaw sa tanan, anasab kita aron pagtuon sa pulong sa Dios. Hinumduman nato, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. So importante gyud nga atong tun-an ang pulong sa Dios matag adlaw aron ang atong kalag ug espiritu makakaon usab sa kalan-on nga mao ang pulong sa Dios. Sa last time atong naisgutan, unsa ba ang kahimtang sa tawo nga walay Kristo sa iyahang kinabuhi? Ug matud pa diha sa Efeso 2:1 ngadto sa 3, miingon, ang tawo walay Kristo gi-consider nga patay spiritually, nagkinabuhing dautan, misupil sa Dios ug labaw sa tanan gikaligut-gutan sa Dios. Ug karon padayon natong tun-an unsa ba ang kahimtang sa tawo nga aduna nay Kristo sa kinabuhi? Unsa ba ang kahimtang sa tawo nga nagpahari na ni Kristo sa iyang kinabuhi? Atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Efeso chapter 2 verse 4 to 7. Niingon ang pulong sa Dios sa verse 4, apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Kung ang tao magpahari na ni Kristo sa iyang kinabuhi, nahimo nang dako na gyud ang kaluoy sa Dios niya. No, kaluy-an na niya mao nga sa dihang ang tao doon na may mga pagsulay, maluoy ang Dios. O sunod, gihatagan ta niya gugma, no? Ang gugma sa Dios naa kanunay. Ang gugma sa Dios is unfailing. So dako na iyang gugma, so naay word diri nga dako ngano kaha. So atong tan-aw na unya. So dako na ang kaluoy sa Dios ug dako na pud ang iyahang gugma sa mga tawo nga nagpahari niya. Nganuman, kay ingon diri sa verse 5, bisan gani nga kaniadto patay kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, bisan gani kaniadto nga nagkinabuhi pa ang tao sa pagkadautan, di kaluy-an atas Ginoo, gihigugma tas Ginoo. Mamanggani nga nangiti siya pamaagi, naghimo siya pamaagi nga ang tao gyud muduol niya, ang tao maluwas, ang tao magpahari niya kay naluoy siya. Pero sa dihang ang tao nagpahari na siya ni Kristo sa iyang kinabuhi, nidako na gyud ang kaluoy o gugma. So, nidako mo di ay. So before ta nagpahari na siya kaluoy, samot na gyud kung nagpahari na gyud ta sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ang ikaduha nga kahimtang sa tao nga aduna ni Kristo sa kinabuhi, gibanhaw. No? So matud pa sa pulong sa Dios niingon diha, bisan gani nga kaniadto patay kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Ang kahimtang sa tao nga wala pay Kristo sa kinabuhi or wala pa magpahari ni Kristo sa kinabuhi, itawag ta og patay or spiritually dead. Sa dihang ato nang gidawat, nagpahari na ta ni Kristo sa atong kinabuhi, nahimo tang gibanhaw. So unsa may tawag sa tawo nga patay unya nabuhi, gitawag na siya gibanhaw. So gikan sa tong espirituhanong pagkapatay kay wa tay relasyon sa Ginoo, nahimo tang gibanhaw na niya tungod kay nagpahari naman ta niya sa ato ang kinabuhi. So nahimo ang tawo nga gibanhaw or buhi na or alive spiritually. Then ikatulo nga kahimtang sa tawo nga aduna ni Kristo sa kinabuhi, giluwas na, no? Ningon diri padayon sa verse 5, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. So actually human na ta giluwas, no? 2,000 years ago sa dihang nagpalansang si Jesus sa krus, mao to ang atong kaluwasan. So giluwas na ta dili sa atong buhat kundili sa grasya sa Dios, meaning sa grasya or kaluoy sa Dios. Kay kaluy-an atas Ginoo mo nga sa dihang nagpahari na ta ni Kristo sa atong kinabuhi, nahimo tang giluwas. Kung ato nang hisgutan unsa na ang kaluwasan sa sunod natong mga pagtuon, no? So sa verse 6 mingon diri, gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. So ang purpose di ay nga gibanhaw ta maghari kita uban niya, no? Panindot di ay ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Gibanhaw ta ang purpose para maghari ta uban ni Kristo sa kinabuhi. Nganong gibuhat ni Kristo? Sa verse 7 ingon diri, gibuhat kini sa Dios aron
sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapi niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. So grabe ang iyang grasya naghingapin, nag-awas-awas ang grasya sa Dios. Mga kung ang tao di ay adunay Kristo sa kinabuhi nga adunay grasya nga naghingapin gikan sa Dios. So atong usbon ang himtang sa tawo nga naa ni Kristo sa kinabuhi, una gikaloy-an sa Dios. Dako na ang kaluoy sa Dios, dako na pud iyang gugma para nato. Then sunod iya tang gibanhaw gikan sa pagka-espirituhanong patay ug karon nahimo na tang buhi spiritually. Then sunod giluwas na ta. Humana ta giluwas 2,000 years ago. O ang sunod nga kahimtang sa tawo nga adunay Kristo sa kinabuhi, naghingapi na iyang grasya para kanato.